Abi kog naguba to siya. Totoo na to na nga wala na gamita ba. Totoo na to na wala na gamita. Kipalit to siya pagka pandemic. Nagtuog ka ng Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. yung gabi mamigos atong i-check karon ang suga nga solar nga atong gi-install pagka gabi ang i-check pagka adlawan mamigos ang gisuway og pasiga wa musiga so gabi na maron tanawon nato mamigos ato na to sa gawas og musiga ba ang solar lights nga atong gi-install atong duha ka buok so ato gawason mamigos. I wanna live, I wanna kill. Wason. Magkaon sa gutan ay. Kaon di kagutan ni. Sa kakuan ay tiger. May bata ay. Kapon ang tami sa bata bi. Usok pa. Sibuk. Ngit man. Diyan, dagan ang dugi sa ano. Paimimi ay. Napaimimi ay itog. Tagkabiban ko anak. Loh. Darang usa diri mamigos. Tawon ka musiga ba? Adele. Wah, musiga dikit mamigos. Wah. Ano siya atubangan sa gate. Tanawan na to diri sa kuan. May upis tapit. Nadas ubos ang itaod. Ni siga sa pawis. Matot effective pa to. Ni siga gid. Siga gid. Mapaong ga. Lalo na si sugay. Nana sila yung mga suga. Tuwas bata. Tuwas bata. Mo to mamigas atong na tanaw na. Sinisiga siya. Hayag na dito sa gawas. Abi kog naguba to siya. Totoo na to na nga wala na gamita ba. Totoo na to na wala na gamita. Kipalit to siya pagka pandemic. Nagtuog ka ng suga ng steady ba. Pero kidlap ra dahil ka ng ganing kung makadetect sila may sensor ba makadetect siya tao or something na maglihok musiga siya more puti purpose niya dito sakto gyud siya nga pang outdoor gyud palitan ay tao nga masaag ba na musiga siya mamigos delikado man to ibuton dito sa gawa sa gate kay ibuton to sa gawa sa gate masing kawaton ba sumol to siya mamigos ang ergi sa gawas pero ana sa sud sa coral so successful atong gibuhat mamigas nga gitaod gyapon